Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy o Lola Hubad, maayong hapon mga idol. Itago na lang ko sa pangalang Brianna. Nang hinaot ko, nga mahatagan ninyo ang pagdagat kining akong suliran, nga nakahatag og dakong kahasol nako. Gubot ang among panag-uban sa akong bana mga idol. Tungod kay naminyo mi sa pinugos nga paagi. Nabuntis manggug ko niya mga idol. O syempre, suko kaayo ang akong mga ginikanan. Hinungdan, nga gipugos mi og pakasal. Kaunahan. Kaon lagi mo. Tarong nga pud ko eh. Gapaning kamot baya ko nga mahapsay atong panag-uban. Nga lang ko nimo. Wa ta kasugua. Buang ka. Asawa ko nimo. Kasado ta. Gibuhat ko lang ako responsibilidad. Kasado lagi ta. Kinapugos man ko. Gipikot ko ng bayhana ka. Unsa? Kapag ako di magdaw nga mo ingon nagipikot ta ka. Kay nga no, dili ba? Gituyo to nimo nga nihayang ka nako para mabuntis ka ug mahiktan ko nimo sa liog. Congrats! Successful ka sa paguba sa akong kinabuhi. Dave. Happy na ka? Kikasado na ta? Alang si mo kasayuran, wa ko'y gana makig-uban nimo. Kay di ta ka mahal. Dagan pa ko gustong buhaton sa akong kinabuhi. O kung sa may gusto mong mahitabo ha? Good question. Ang gusto ko may tabo, magkanya-kanya tagbalay. Di ta mag-uban. Mao ni gusto nimong dakan sa tong anak? Ang broken family? Hoy, buang. Ayaw ko blackmail pinaagi sa atong anak. Kay bisan ug unsaon nimo, wa gyud ko'y amor sa imuha. Wala na lang unta ko nimo pakasli, Dave. Kung inani naman lang daya nga itong kinabuhi. Bitaw, kung mabalik pa lang sa dati ang tanan, wa na lang ako nagpakasal mo buang nga ka. Wa unta ko nagpada sa hulga sa pamilya. Se. Kuya Totoy og Lola Hubag, ako ang gibasol ni Dave. Kung anong naminyo siya nga wala sa oras, kay lagi nabuntis man ko mga idol tungod sa kahubog. Sakit good in town kaayo, nga tawgon ko niyag buang. Pero nagpaubos lang yun ko mga idol tungod sa among anak. Pero angay ko pa bang ipaglaban ang tao nga wala gyud gusto nga makauban ko? Gibiyaan naman gani ko niya Kuya Totoy og Lola Hubag. Kinaglain na siyang puyo. Kay dili siya gustong makig-uban nako. Dili ko nga kwarto. Mao daw ni ang giokupar ni Dave. Manuktok na ko. Abrihan ng unta niya. Nagunsa ka man diring buanga ka. Han. Murag yung kag-iro, no? Kuyaw ka ikag panimaho ba? Han, please. Mag-uban na tagbalik, Han. Alang sa atong anak. Ayuhon tani nga itong pamilyahan. Hoy, buang. Ayaw kong drama-dramahi diya, ha? Lakaw na. Dili ka welcome diri sa akong gipuy-an. Han, please. Baga, ginimog naong. Lakaw na. Ay kong samuk-sumuka diring buanga ka. Unsa? Mubalik ka na po dito, ha? Mangayo kong sustento sa bata. Oh, go! Dapat lang mangayo ka. Luya sab ni mo dahi, uy. Labo pa ni mo'y makililimuas. Ilak na puwan. Ay, kapait. Minyo-minyo ka man good ba sa lalaking gugman ni mo? Apas ka man sa kagwapo atong Dave. Unya ang batasan. Ha? Kumusta? Kuya Totoy og Lola Hubag, mahal ko si Dave. Ug bisan sakit na kaayo, andam gihapon kong magpaubos para lang unta. Mubalik siya nako, namo sa among anak. Pero nganong
tig-aman kaayo siyag kasing-kasing. Nag-utsa ka na mabudre. Mangayo lang ko pangonsumo na mo sa bata. Wa ko'y kwarta. Ayaw ko hasul-hasula. Siya ron naman sabahan. Binuang naman ang imong gibuhat na ako. Naman kay trabaho. Ngano manghay ka pa man ako. Kabalo baya ka ha, nga igo-igo na po akong sweldo. Napoy boarding house nga kumbay nun. Kung unta, mag-usa na lang ta para makatipid. Litse, balik-balik. Lakaw na, bi? Tagay ko pang sumo na mo sa tong anak. Baga yung kagnaong, no? Gahi ka pa sabton. Bisan ako'y gusto sa imo, ha? Sige kag pamugos. Dito pa ngayon siyong pamilya. Di ba inyo may desisyon nga minyuon ta? Piste. Dave! Dave! Kuya Tutoy og Lola Hubag, gibuhat ko na ang tanan aron unta magkaiusa mi sa kumbana. Kapila ko nagbalik-balik sa iyang boarding house, pero pakyas mga idol. Unsaon ko mani, muuli na lang ba ko sa nabunturan? Isulti ko na lang ba sa mga ginikanan nga pakyas ang among kaminyoon ni Dave? Kung kamo ang nias sa kong sitwasyon, unsa man ang angay kong pagabuhaton. Palihog, tabangi in town ko ninyo. Dagan kaayong salamat. Magkulat, Brianna. Maadjong hapon pag-usab nimo din ha, my loves. Inyong nabati ang suliran sa tuwang ikaduhang letter sender nga si Brianna. Paita ba intaw na nang ginahimo sa imuhang bana diha nimo day? Wa lagi ka pasakiti physically pero gina-torture man kaniya emotionally. Ako pa nimo day ayaw na sigig pamugos ana niya day. Uy, so what kung kasado mo? Unya siya dili man niya feel. Dili siya ganahan makig-uban nimo. Wala siya respeto sa imuha. Tawgon kaniyag buang. Kadalihok buang ka? Day ayaw na ana diha day. Pauli na dito sa inyo ha. Dawata na lang. Nga kanang tawhana, walay gugma, walay respeto nimo. Magsigi ka gukod-gukod sa inanang klase nga tao day. Ganahan ka nga murag kag iro. Iya kang ginataboy. Nya mo balik gihapon ka day. O lagi kasado mo. Naamoy pinirmahan, legal mo. Pwede nimo ipaglaban ang financial support sa inyong anak. Pero dili nimo ikapamugos day sa iyaha ang imong kaugalingon. Nga dili gid siya gusto. Ginabastos na kaniya day. Yes, lagi lahi ra gyud nga magdako ang ato ang anak nga naiilhon nga amahan. Nga naay papa nga mo guide, mo pangga. Pero kung inaning klase ang imong bana day, inani ang amahan sa imong anak. Para nako murag useless manggihapon day. Maunay pirmi makitaan sa imuhang anak day, iyahang madungog, tawgon kag buang, ginamaliit, ginablame ka nga nakasal mo, nga imo siyang gipikot, makita sa bata nga wala ka ginarespeto sa iyahang papa. So malamang maupo na buhaton sa imong anak diha nimo di sa kaniya respetohon. Pauli dito sa nabunturan day. Dawata ang kamatuuran nga napakyas ang imuhang kaminyoon, ayaw isipa ang isulti sa ubang tao, nga alaot imuhang anak kay magdako sa broken family. Sus di na tinuod day. Mas alaot imong anak kung inaani ang iyang papa, mao na iyang dak-an. Paningkamot diha day para sa imuhang anak. Kaya ra kay na nimong buhion kay isa ra na kabuok. Ay na sige pakilimos atong tawhana kay makaitok kayo. Daghang salamat Inday Brianna sa pag-share ni ining imuhang story og laban lang gyud din haday. Mabuhi ka nga wala na siya. Himo ang inspirasyon na imong anak, okay? My loves, kung napo kay suliran diha sa kinabuhi nga gustong ipadangat diri namo ni Kuya Tutoy, ayaw lamang kauo sa pag PM ana diri nako, Lola Hubag Love Radio. And please i-follow pud mi ni Kuya Tutoy sa among mga social media accounts. Si Kuya Tutoy na sa YouTube, Facebook, TikTok, ako TikTok, Instagram and Facebook. Wa ko YouTube, my loves. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa ngalan ni Kuya Tutoy, ako ang inyong Lola Hubag. Feel good lang. Always!